Hala ko yatin na tamulawas lagi. Di na lagi ko na. Inggot at tinuod jud. Matong hapon. Yan na po ko si Flordelisa Burst kanang madto ko sa di ba ning kuninjo nga madto ko dito sa kanang juta ni tatay wa man ko nakaadto dito kay kanang nay man lagi tuag kanang nay murag yamang mong kuha ko na katud sa daan kay kanang nay bag-o na lagi to isang daan oh lain na ba kay duha ka dekada naman jud nga wa ko nakaadto sa karon mga to medias agang kauban ang uzog sila di si kuan panda og si Kukoy alikoy unsa di ako sa liana nagdag plastic na nagdag plastic sa liana kay manguha ko ng bayabas unsa kanang diana mi dari gigukod panggukod mis iro at tumis kanang nay ibabaw ang aga ka sa liana kay irang kabakilid sa mga ligid mi uy ginukuinahan sa panabang uy dali ay unsa na may tulay. Napay tubig. Tay, kon day ha kay nay tulay day. Ak si Panda ni una na Panda. Ni una nas Panda. Nagilang mais. Luoy ag mais og akwa ag mais. Na wa ko nanguha kay naluoy ko kay gagmay insa dabong pa. Di makog manguha kun sa wala lamang ko nanguha kay ang gitanaw gagmay man sa kay na baw marag na intan siguro ni unsa ni nga gagmay man kadug bunga ayo pag mamig sundang Roy dana mis bayang Roy ya that's Roy nagdojan nakamalig uy di anami unsa kay wa may daan agay naa nagtamak-tamak ramis kamanihan. Paano ra ba ko kanang murag doon na lagi kadikada ko nakangarin sa karon. Mga regazog ko kay kanang nay. Dani ba za ko gi. Kuan giutang sa ang nanay dana ra ba ka sa ko anak sa. Mo na hanggi. Kuan. Bay na mo gipuy ana mo sa una. Gihapo dan ako gi anak za. Dugaza na lagi kuha na ka ngarin za. Hala, haras aliana dali day, Ginoo ko. Dana man tugbay sa among lula kato si bay ni Ulbano buratog ni Kilita ko rin za. Kato nga time kanang agsi. Kanang nayhay sa ni mama ni Haji, dana pud day imong mama. Woo! Dana pud. Hello day ko sa ang igagaw nga ang best friend kababata. Hi day, nakananadyo ko sa tong karang panahon sa gagmay patang nga mga mo tita dari magdatag radyo. Diani nga ko day mong nanay. Si Day im kausap niya. Inday, ay day, di vlog zap. Ita ni matanawan. Basig na kaingon sige. O Dada na pud ka. di amis mo ni kadiaris kuan. Baol ngari dia naguna ko sa ahong bulang hudyan na nakita nimo ko ahong mga tanom daghan. Arang gadyo ni si Jaday. Bisa gadyo kon magsige gihapon na day imong mama imong nanay mo gihapon day. Tataw ni ang vlog day ha kay kanang day imong mama sa kanang nay mo na ri. Sa mo ri sa mi kay mato pa mis kalubian. Kalubian day. Ato kalubian ko tay. Sige na ka. Sa kanang mato mi didto sa kanang nay. Dana sa ka. Dana yan. Nay. Kani dani sa una kana aran ng kalabeng. Mo nay kuan kang manding kalaw kuno nin sa aran nin sang kapatag nga nanza. Puro Carabao grass rawa na si say mga kuan sa kanang butong daan na kanimo na imong magduwa mi dani sa una patag na kanang adto kanang mga buliwa na wa nang lubin sa ana mo na imong duwaanan mao ni ang kanang nay padung nami ngadto sa katubit ang gingon ninjo nga kanang nay mo adto ko dito sa kalubiang tatay sa umagadto ko dato na dazon kay mao man lagi to nga wa ko to sa dahanan sa kanang nay sa kamumangan ko kay narabi mo nang dani. Tawaan ra ba ni Maika? Dani kay. Winay dagang punon gido ko koy dali ko koy. Tawaan ra ba ni Maika? Kuda ni na pagadzada ni tikanganan na mas kabaw. Kani ning taas na. Sa kami kabaw ni patikang ang tatay. Sa kami kabaw tumis lasang. Sa iman may kasakay dani patikangan mi dani sa kabaw mo ni karaanan ni nga daan. Unsa kay hala di na tamulahos. Tara na.
Mao to didto. To Toy kalubian to ara nagasang kalaboy. Gilo ko agla ka naman. Narabay manggad to. Sa para magasang mingawa. Nadlo ko. Libot ang balibo kay. Para pa dani ginuo ko kay mumeng lagi dani sa una ag katong amang kuan. Tung lulo na mo baningan hidani sa ano di ko kalipat gamumeng daning lugar. Ani na pagkatutog ang mumeng sa. Ang labo nga. Koy dali koy. Kay ka masagap na magnahas ko. Kay sundang. Koy kadlo ka no ta. Wala ginuo ko. Buan gud ko kay kanang nay dani sa una gang lulo. Di ko kalipat nga kanang nay gikuan si Zagi amumeng sa. Tingami kay nagbalik-balik. Balik na po sa na. Mana na sa mangda mo. Balik na po sa Zanza. Ang ginas na nay nga nay. Hala nay nga nung tos papa nay nga. Murag si papa gazil na kay mga alas 6 pa to. Sa una kay wa may siga. Kay agsiga kay lampara man. May kurente ang ngit-ngitan. Sa agkwan to. Sura ka ng batak baglangkay. Sa tingaman may sa manglulo kay nabalik-balik naman. Dani to. Dani to dapit sa. Lagi no ko nilipat kasi ang balibo. Kay kanang nayin sa gamon. Hala ko yatin na tamulawas lagi. Di na lagi ko, tana. Lingkot ta tinuod jud. Tinuod jud nang lipot ko sa kang balibo. Nadlo ko kay pagtanaw na. Kay arang naman gud sing duha nagkahoy. Duha na lagi kadikada. Kapin nga kanang nay kana. Mo ni kalubias ang tatay diha. Kana mo na kaluben da. Sumpay nas katong ang ingadtuan dito nga diha bitaw. Sumpay kani tong ibabaw dani katong ingadtuan dito nga diha bulang hujan. Mo to ibabaw sa kay arang naman kalabeng naag among kuan among mga tiil puro na morsiko in town Ginoo ko la sa mga bila ag mga bilat gipang sudlan na morsiko Adjar kalyana. kalyana buong gusto tag panguha dana ansa mo lawas ta sa una kanang kasi babaw di na kumungan hadad to kana diha di na kumuli na tay nagkuanda kadi mangita nam tagbayabas din ako kanadlak nako kaya man gasang gasagbod sa diangat ko naa kani dani sa una manihani kani kana manihan na mo. Kana diha manihan sa bulang hujan sa kanang lubi magbo pa na sa. Tos ibabaw nay kahoy kay kuan man gastatay nabutan na pagabutang tatay wa na jud mi. Ag isang duta dakuan isang duta dani kay si Sara may kuan dani nay kabilis ang inahan ba sa isa bugtong man. Sara gazay nang kuan nag Si Zaray nabinlan sa kanang nay duta sa isang inahan sa kato si lolo katong lulo sang tatay si Urbano Burato nagamatugzutan sa agbahin ni sa among lola si tataraga jay naka idarawas sa kikabahin mo na si nga nakasagbahin mao ni guys kana diha sa mo na gingan ninjo nga makita na to didto Kato dito mao to ag tanang nay paronamik dito makita na kana ni murag taas-taas. Paro na kana diha napo na ja. Kadto matonggingan na nakita ag dagat murag gugteng na to. Ang manding nasa Bulacan, hello Rosalina Gonzales o kanang nay kamusta mo diha? Tatagalogin ko na lang yung mga pamangkin ko. Hi Rodin, Elizabeth ug Loren. Tatalogan ko kasi hoy mag-aral kayo magbisaya para hindi ako magtatagalog dito pagka may sasabihin ako sa inyo I love you, I miss you mga pamangkin ko diyan sa Bulacan. Moto naman miss ka nang ibabaw unsa ka nang nay labeng man din na naman na mo i-vlog unsa mo babay sa laman mi. Babay day. Bye bye. Ato bang bye bye.